Hello, welcome to my vlog. And today's lesson, hashtag my binisaya, hashtag Cebuanong dialect, hashtag binisaya nga pinulungan. So, please subscribe and like my video. Ang dalaga nagsuot og pula nga sayal. Ang usa ka dalaga nagsuot og dalag nga sinina. Ang ulitaw nagsuot og itom nga pantalon ug lunhaw nga sinina. Ang gamayng bata nagsuot og orange nga bestida ug puti nga sapatos. Ang gamayng batang lalaki nagsuot og puti nga diaper ug pula nga sinina. Ang batan-on nagsuot og rosa nga sinina ug kabatang babae nga nagsuot og puti nga bestida. Ang dalaga nagsuot color sa ilahang nga bestida ug ang usa ka batang babae nagsuot og rosas nga bestida. Ang batan-on nagsuot sapatos. Ang puti unom nga sinina batang lalaki ug nagduwa sa lapok. Nagsuot og tabunon nga sinina ug tabunon nga purol. Ang tulo ka batang babae naglingkod sa lingkuranan nagtan-aw og video game. Ang color sa sinina sa tulo ka batang lunhaw, dalag ug orange. Ang upat ka batang babae nagdula sa park. Nakit-an nako ang pito ka lalaki nagtindog sa karsada. Akong nakit-an ang 8 ka itlog nga naa sa puti nga bowl. Nakit-an nako ang 9 ka langgam naglupad sa langit. Nakit-an nako ang 10 ka payong sa tindahan sa palengke. Naay 12 ka mga bata nga nagkaon sa karsada. Ang 13 ka batang babae nagduwa sa ulan samtang nagkaon og manok. Nakita nako ang 14 ka isda nga gibaligya sa lalaki sa palengke. Naay 15 ka itlog sulod sa basket. Ang 16 ka manok gibaligya sa babae sa palengke. Nakit-an nako ang 17 ka mga lalaki nagpupo og saging. Akong nakit-an ang 18 ka mga lalaki nagtanom og humay sa basakan. Ang 19 ka mga itlog akong nakit-an sa kaldero. Ang 20 ka mga babae akong nakit-an naglakaw sa kalsada samtang nag-ulan. Ang mga babae nagsuot og bestida samtang naglakaw sa basa nga kalsada. Ang mga batang babae nagsuot og itom nga sayal ug mga puti nga sinina naglakaw sa ulan. Ang mga batan-on nagduwa sa lapok sa ulan. Akong nakit-an ang mga bata nagkaon daplin sa kalsada. Akong nakit-an ang mga lalaki sa sagingan. Akong nakit-an ang mga lalaki malipayon nga nagtanom og humay sa basakan. Akong nakit-an ang mga lalaki nga nakasuot og itom nga pantalon og naidalag nga sinina, orange,
rosas, violet, bughaw ug lunhaw nga mga sinina, samtang naay gisulob nga mga kalo. Ang mga lalaki nagdula sa tubig sa ulan. Nakita nako ang mga batan-on nagdula og bola sa lapok. Ang usa ka batan-on nagsuot og tabunon nga purol ug tabunon nga sinina, samtang basa sa lapok. Ang usa ka lalaki nagsuot og bughaw nga sinina ug bughaw nga pantalon, samtang nagdula sa bola. Akong nakit-an ang usa ka lalaki nga nakasuot og dalag nga sinina og abuhon nga pantalon nga nagduwa sa lapok. Akong nakit-an ang mga batang babae nagdula sa daplin sa karsada. Ang pula nga bugas nga tamis, ang saging nga dalag nga tamis, ang ice cream tamis, ang tsokolate tamis, ang ice cream nga puti tamis, ang mangga nga dalag ay tamis. Akong trato gusto mukaon og tamis nga saging. Ako gusto mukaon og tamis nga tsokolate. Ang batang babae gusto mukaon og tamis nga saging. Akong paborito ang tamis nga mangga. Ang dalaga nagpalit og tamis nga mangga. Ang akong trato nagpalit og 5 ka tsokolate. Ang akong trato gusto mukaon og mangga nga tamis. Ang akong trato gusto mupalit og ice cream nga vanilla. Ang akong trato gusto mupalit og saging nga tamis. Akong nakit-an ang dalaga nga nagsuot og puti nga bestida ug puti nga sapatos. Nakit-an nako ang mga bata nga nagkaon og manok sa kusina. Ang ulitaw nagtuon og luto sa kusina. Akong nakit-an ang amahan nga nagtudlo sa anak nga ulitaw sa pagluto sa kusina. Akong nakit-an ang amahan naglingkod sa kusina samtang nagkaon. Akong nakit-an ang dalaga nga naglingkod sa bangko sa lamesa samtang nag-istorya sa mga bata. Akong nakit-an ang amahan nga nag-istorya sa iyang anak sa lingkuranan sa kusina. Akong nakit-an ang buutan nga amahan nagtudlo og maneho sa iyang anak nga dalaga. Ang anak nga dalaga nagmaneho sa sakyanan sa karsada. Ang buutan nga inahan nagpalit og manok para sa anak. Ang buutan nga inahan naglingkod samtang nagtan-aw og telebisyon. Ang ulitaw naglimpyo sa kusina. Ang usa ka ulitaw naglimpyo sa kasilyas. Ang ulitaw naglaba og sinina sa kasilyas. Ang dalaga naglimpyo sa kusina. Ang dalaga naglaba sa sinina sa kasilyas. Ang inahan nagtudlo sa anak sa paglimpyo sa kasilyas. Ang amahan nagtudlo sa anak sa paglimpyo sa sakyanan. Ang amahan nagtudlo sa anak nga lalaki sa paglimpyo sa balay. Ang dalaga naglingkod sa bangko sa balay.
Ang dalaga naghiwa og atsal sa tadtaran. Ang ulitaw naghiwa og manok sa tadtaran. Ang bata naglingkod sa bangko sa kusina samtang nagkaon og manok. Ang bata nagsuot og puti nga bestida samtang nagsuot usab og puti nga kalo. Ang batang lalaki nagsuot og puti nga diaper samtang naglingkod sa bangko nagtan-aw sa video game. Ang kuya nagtan-aw og video game. Ang kuya nagtan-aw sa cellphone. Ang dalaga naglimpyo sa bangko sa kusina. Ang ulitaw naghiwa sa mga lamas sa kusina. Ang ulitaw nga nagsuot og itom nga antipara, puti nga sinina ug abuhon nga pantalon nagtindog sa karsada. Ang karsada nga basa. Ang sakyanan nagdagan sa karsada. Nakita nako ang duha ka babae nagpahiyom samtang nagdagan sa karsada. Nakita nako ang babae nga nakasuot og rosas nga bestida nga nagsakay sa sakyanan nga nagdagan sa karsada. Nakita nako ang maayong amahan nagpalit og bugas sa palengke. Nakita nako ang buutan nga inahan nagluto sa pagkaon sa kusina. Ang akong trato gusto mo palit og bulak. Ang akong trato dili gusto mo kaon og chocolate. Ako naghatag og 12 kabuok rosas sa akong trato. Akong trato nga mapahiyumon. Ang akong trato gusto niya ang rosas nga bulak. Ako gusto mupalit og daghang chocolate para sa akong trato. Ako mulupad para sa akong kasal. Ang akong trato mulupad padulong sa Canada para sa kasal. Ako mulupad para sa among kasal sa akong trato. Ang akong trato nagpahiyom samtang nag-istorya sa telepono. Ang akong trato nga nindot og sinina nagsakay sa iyahang sakyanan. Ang mga bata nga naglingkod sa park samtang nagkaon og itlog. Nakit-an nako ang mga ulitaw nagdula sa park og bola. Nakit-an nako ang mga babae nga nagdagan sa park. Ang mga babae nga nagsuot og itom nga sinina nga naglingkod sa lingkuranan sa park. Ngano ang dalaga gusto magsuot og sayal? Nakita nako ang batang babae nagsuot og bestida samtang naggunit og payong sa karsada. Ngano ang babae gusto magdala og payong? Nakita nako ang napulo ka bata nagsuot og sapatos samtang nagdagan sa karsada. Nakita nako ang upat ka lalaki naggunit sa pukot. Nakita nako ang duha ka lalaki naggunit og isda. Nakita nako ang 5 ka lalaki nagsakay sa bangka. Nakita nako ang mga lalaki nagpupo og saging. Akong nakitaan, akong amahan nagpalit og itlog sa palengke. Ang lalaki nga naggunit og isda sa pukot. Nakita nako ang bangka sa tubig.
Nakita nako ang duha ka lalaki nangisda sa tubig. Nakita nako ang mga bata naligo sa tubig. Akong nakitaan, akong trato, naglaba sa kusina. Nakita nako ang napulo ka itlog sa kusina. Nakita nako ang mga bata nga naligo sa tubig ulan. Akong nakitaan ang akong inahan nagluto sa kusina. Ang among kusina nga puti og limpyo. Nakita nako ang ulitaw nga naggunit og payong sa bukid. Nakita nako ang upat ka batan-on nagtindog sa bukid. Ang tulo ka batan-on nagunit og telepono, samtang ang usa ka batan-on nagunit og payong. Nakita nako ang mga batan-on nga nagunit sa bag, samtang naglakaw sa karsada. Nakita nako ang usa ka amahan nagpalit og manok para sa iyahang anak. Ang anak mapahiyumon samtang nagkaon sa manok. Nakita nako ang usa ka inahan naggunit sa batang babae samtang naglakaw sa ulan. Nakita nako ang usa ka batang babae naglakaw sa karsada nga daghan og lapok. Ako gusto magsuot og puti nga pantalon. Ako magsuot sa paborito nakong bughaw nga pantalon. Ang akong trato gusto magsuot og bestida samtang nagpantalon. Ako gusto musuot sa akong paborito nga tabunon nga sinina. Ang dalaga nahadlok sa damang. Ang bata nahadlok sa iro. Ang iro sa gawas sa balay. Ang dalaga nagtan-aw sa iro sa balay. Ako gusto magsuot og medyas samtang nagsuot usab sa akong dalag nga sapatos. Ako perme nagsuot og medyas samtang nagsapatos. Ako perme naggunit sa sakyanan samtang nagdagan. Ako gusto mukaon og adobong manok. Ako gusto mukaon og tamis nga saging. Ako gusto mukaon og tamis nga mangga. Ako gusto mupalit og chocolate. Ang bata gusto mukaon og ice cream. Ang dalaga nagpalit og ice cream. Ang batan-on nga lalaki nagbaligya og ice cream sa tindahan. Ang batan-on nga lalaki nagbaligya og mga payong sa tindahan. Ang mga payong nga color orange, violet, dalag, rosa ug gold. Ang batan-on nagdala og daghan payong para sa ulan. Ako perme magsuot og kalo samtang nagsuot og pantalon. Ako perme nagsakay sa auto. Ako perme gusto magsuot og diaper. Ang batang babae gusto magsuot og diaper. Ang batan-on gusto perme magsuot og antipara. Ang dalaga gusto magsuot og itom nga relo. Ang amahan nagsuot og puti nga antipara. Ang inahan nagsuot og puti nga kalo. Ako gusto magsuot og kalo nga puti. Ako
gusto magsuot og sapatos. Ako permi gusto magpalit og kalo. Ang amahan gusto magtudlo og maneho. Ang inahan gusto muadto sa palengke. Ang dalaga gusto mo palit og gulay sa palengke. Ang batan-on gusto maglingkod sa sofa. Ang bata gusto magtan-aw og cellphone sa lamesa. Ako gusto permi magkaon og adobong manok. Ang bata gusto permi magkaon og prito nga manok. Ang bata gusto permi magkaon og tsokolate. Ang bata gusto permi magkaon og chocolate. Ang dalaga gusto magkaon og cake. Ang dalaga gusto magpalit og payong. Ang ulitaw gusto magsakay sa auto. Ang ulitaw nagtuon og maneho sa sakyanan. Ang dalaga gusto magsuot permi og diaper samtang nagsayal. Ako gusto magsuot sa akong paborito nga sapatos. Ako permi naglakaw sa karsada. Ako permi nagmaneho sa sakyanan. Ang batan-on gusto magpalit og auto. Ako gusto mopalit og mahalon nga auto. Ang akong amahan nagpalit og auto. Ang dalaga gusto mopalit og auto. Ang amahan gusto mopalit og sakyanan ugma. Ang dalaga gusto magpalit og bestida. Ang dalaga gusto magpalit og sayal. Ang dalaga gusto permi nagsuot og sayal samtang nagsapatos. Ang ulitaw gusto permi nagsuot og kalo samtang nagpantalon. Ang bata gusto permi magtan-aw og video game. Ang dalaga gusto permi magbasa og libro. Ako gusto magbasa og libro. Ang bata dili gusto magbasa og libro. Ang ulitaw gusto mo palit og sapatos. Ang dalaga dili gusto mo palit og bag. Ang amahan gusto mo palit og daghan manok sa palengke. Ang lalaki nagpalit og bulad sa palengke. Ang lola nagbaligya og isda sa palengke. Ang kuya nagbaligya og balon sa tindahan. Ang inahan nagbaligya og daghang gulay sa tindahan. Ang amahan nagbaligya og sakyanan. Ang ulitaw nagbaligya og relo nga itom. Ang ulitaw nagbaligya og bulawan nga kalo. Ang dalaga nagpalit og bulawan nga sapatos. Ako gusto musuot og flat nga sapatos. Ako gusto magpalit og bulawan nga sapatos. Ako gusto mupalit og bulawan nga bag. Ang dalaga nga nagpalit og bulawan nga cellphone. Ngano ako maestra gusto magtudlo og Cebuano. Ngano si Shian gusto magpalit og puti nga bestida. Ngano ang bata gusto mukaon og vanilla ice cream.
Ngano ang amahan gusto mo palit og sakyanan? Ngano ang inahan gusto magpalit og bestida? Ang bata naglangoy sa tubig. Ang itlog nga lungag. Ang inahan nagluto og itlog nga pinirito. Samtang ang anak nga ulitaw naglungag sa itlog. Ang inahan nagluto og kanon. Ang amahan gusto mo kaon og kanon samtang magkaon og itlog. Ang bata gusto mo kaon og pritong manok samtang nagkaon sa kanon. Ako gusto maglungag og kanon. Ako gusto mo kaon og ice cream nga naay biskwit sa ibabaw. Akong trato sa ibabaw sa bangka. Ang akong trato sa ibabaw sa bukid. Ang batang babae sa ibabaw sa lamesa. Ako sa ibabaw sa bangko. Ang bata sa ibabaw sa bukid. Ang bukid nga lunhaw. Ang bukid nga nindot. Ang batang babae nga tabunon og buhok og kulot. Ang akong trato nga kulot og buhok. Ang akong trato nga taas ug buhok. Ang dalaga nga kulot ug tabunon nga buhok. Ang akong inahan nga taas ug kulot ang iyahang buhok. Ako gusto mo adto sa bukid. Ang mga lalaki sa ibabaw sa bukid. Ako gusto mo dagan. Ako gusto mo palit og sapatos. Naa ko'y sapatos nga 5 ka pares. Ako naay sapatos nga 3 ka pares. Ang akong trato gusto og sapatos nga 5 ka pares. Ang bata gusto magsuot og sapatos samtang nagkaon og manok. Ang lalaki gusto mosakay sa sakyanan. Ang dalaga gusto maglingkod sa lingkuranan sa park. Ang batang babae naglingkod sa sofa. Ang batang lalaki naglingkod sa sofa samtang nagsuot og diaper. Akong amahan gusto mo palit og mahalon nga sapatos. Ako gusto mo palit og mahal nga sakyanan. Ako gusto mo palit og dako nga balay. Akong amahan gusto mo palit og mahal og dako nga balay. Ang akong trato gusto og dako nga telepono. Ang bata gusto og dako nga sapatos. Ako gusto mo palit og daghan nga pares sa sapatos. Ako gusto mo palit og dako nga balay. Ang amahan gusto mo palit og mga dako nga sakyanan. Ako gusto mo palit sa mahal nga tsokolate. Akong trato gusto mo palit og mahal nga mga bulak. Ang akong inahan gusto magluto samtang naglaba. Ang bata gusto magtindog samtang nagtan-aw og cellphone. Ang dalaga gusto maglakaw samtang naggunit sa payong. Ang akong amahan gusto maglingkod samtang nagkaon og manok. Ang ulitaw
naglingkod samtang nagluto. Ang akong inahan gusto magtudlo samtang naglingkod. Si Shian gusto magistorya samtang nagtindog. Sila na istorya samtang nagtanaw sa naglupad nga langgam. Ang langgam naglupad samtang nag-ulan. Ako nagtanaw sa langgam samtang naglupad. Ang eroplano naglupad sa langit. Ako nagtanaw sa eroplano samtang naglupad. Ang batanon nagtanaw sa langgam samtang naglupad. Ang bata nagtanaw sa balon samtang naglupad sa hangin. Akong nakitaan ang balon naglupad sa langit. Ang napulo ka balon naglupad sa hangin. Akong nakitaan ang mga bata naghimo og tabanog. Akong nakitaan ang 5 ka tabanog naglupad sa langit. Samtang ang eroplano naglupad sa langit, nagtanaw ang mga langgam. Nakita nako ang mga lalaki nagdako sa isda sa tubig. Ang mga lalaki naggunit sa isda sa tubig. Nakita nako ang mga lalaki nagdako sa isda. Nakita nako ang mga lalaki nagtanaw sa eroplano. Ang eroplano naglupad samtang nag-ulan. Nakita nako ang mga lalaki nga naggunit sa pukot. Ako gusto mopalit og isda. Ako nagpalit og isda para sugba. Ako nagpalit og bangos nga isda para sugba. Ako gusto mukaon og sinugba nga manok. Nagpaligya og bulad ang lola sa palengke. Ang bata nagtanaw sa isda nga baligya sa palengke. Ang bata gusto mo palit og lollipop. Ang bata nagtanaw sa candy samtang nagpalit. Ang amahan nagtanaw sa sakyanan nga mahal. Ang ulitaw nagpalit og mahal nga sakyanan. Ang inahan nagtanaw samtang nagluto. Ang amahan nagmaneho samtang nagistorya sa karsada. Ang dalaga gusto musuot og bestida samtang naglakaw sa karsada. Ako gusto mo palit og sakyanan. Ang dalaga gusto magpalit og daghan nga tsokolate. Ang akong anak gusto magkaon og manok. Ang ulitaw gusto magtanaw og salida. Ang ulitaw nagluto samtang naghugas og plato. Ang inahan naglimpyo sa kasilyas samtang nagluto og itlog. Ang lalaki nagbaligya og saging samtang naglingkod sa tindahan. Ang batang lalaki gusto mupalit og daghan at tsokolate. Ang batang lalaki gusto mukaon og tsokolate sa panihapon. Ako padulong muli sa balay. Ako padulong magluto sa kusina. Ako
padulong magkaon sa restaurant. Ako gusto mo kaon og chocolate samtang nagkaon og hamburger. Ang bata gusto maligo samtang nagkaon og chocolate. Ang dalaga nagtan-aw og telebisyon samtang nagkaon og chocolate. Ako gusto musuot sa nindot nga sapatos samtang nagsuot usab sa akong nindot nga kalo. Ako gusto magtan-aw og salida. Ako gusto molupad sa akong trato. Ako gusto magpakasal sa akong trato. Ang akong trato gusto og daghan nga chocolate. Ako gusto molupad sa Pilipinas. Ang eroplano nga naglupad samtang nag-ulan. Ako gusto mopalit og daghang bulak para sa akong trato. Ako gusto mo tan-aw og bulak samtang mopalit og daghang tsokolate. Ang akong amahan gusto magluto og milungag nga itlog, samtang ang akong inahan gusto sa pritong itlog. Ang batang babae gusto mukaon og piniritong itlog o pritong itlog, usab gusto mukaon og pritong manok. Ang dalaga nagprito og manok samtang naghiwa sa mangga. Ako gusto mukaon og tamis nga mangga. Ang mangga nga dalag sa palengke. Ako gusto sa tamis nga. Ako gusto mo tan-aw og telebisyon. Ako gusto mopalit og milungag nga itlog. Ako gusto matulog sa gabi. Akong trato gusto mukaon sa restaurant sa gabi. Ako gusto muuli padulong sa balay. Ako padulong sa balay para magluto. Ang akong amahan padulong sa trabaho. Ang akong inahan padulong sa palengke. Ako gusto perme magsuot og kalo. Akong paborito nga sapatos. Ako nagpalit og balon nga mulupad. Ako nagtan-aw sa balon nga mulupad. Ako gusto magpalit og mahal nga sinina. Ako gusto maglingkod sa bangko. Ako gusto maligo sa tubig. Ang bata gusto matulog sa kusina. Ang dalaga gusto maglimpyo sa kusina. Ang akong trato gusto magluto og milungag itlog. Usa ka adlaw ako molupad sa Canada. Ako gusto molupad sa Canada para sa akong kasal. Akong trato gusto molupad para sa kasal. Usa ka adlaw ako makabaton og anak. Usa ka adlaw ako makabaton og mga anak. Ang akong trato gusto sa kasal. Ako gusto magpalit og nakita nako ang langgam sa kahoy. Ang langgam nga naglupad sa langit. Ang bata nagduwa sa langgam sa kahoy. Ang mga langgam nga naglupad sa langit. Nakita nako ang langgam sa kahoy. Nakita nako ang mga bata nagtan-aw sa naglupad nga langgam. Nakita nako ang mga lalaki nagpalit og langgam. Nakita nako ang mga lalaki naglupad sa hangin.
Nakita nako ang mga langgam gipalupad sa mga lalaki. Daghan ang mga langgam nga naglupad sa langit. Daghan ang mga langgam nga nagkaon og humay sa basakan. Ang mga langgam nga naa sa basakan. Ang mga langgam nga naglupad nagkaon sa humay sa basakan. Ako nagpalit og lobo sa palengke. Ako nagpalit og lobo sa palengke gabi. Nakita nako ang mga lalaki nagtan-aw sa lobo. Ako nagpalit og daghan nga lobo. Ako nagtan-aw sa naglupad sa langit. Ako nagpalit og nindot nga sakyanan. Ang akong amahan gusto mo palit og mahal og nindot nga sakyanan. Ako gusto magsuot og pantalon, usab magsuot og sapatos. Ang akong trato gusto usab magsuot og sapatos samtang nagsuot og bestida. Nakita nako ang 5 ka lobo naglupad sa langit. Nakita nako ang mga manok nga naglupad. Ang mga ero dili mulupad. Nakita nako ang mga langgam nga naglupad. Ang mga manok nga naglupad sa langit. Nakita nako ang mga ero sa balay. Ang mga langgam nga naglupad sa langit. Ang mga sakyanan nga nagdagan sa karsada. Ang nindot og mahal nga sakyanan nga nagdagan sa karsada. Nakita nako ang amahan nga nagmaneho sa pula nga nindot nga sakyanan. Nakita nako ang inahan nagsakay sa nindot nga sakyanan samtang nagkaon og tsokolate. Nakita nako ang taas nga kahoy sa park samtang naay mga babae nagdagan. Nakita nako ang daghang tag-as nga kahoy sa bukid. Ang mga kahoy nga daghan og dahon. Ang mga kahoy nga lunhaw ang iyahang mga dahon. Nakita nako ang lalaki nagsakay og sakyanan sa karsada. Nakita nako ang langgam sa basakan. Nakita nako ang dako nga humayan sa bukid. Nakita nako ang nindot og lapad nga basakan. Nakita nako ang mga basakan nga nindot sa bukid. Nakita nako sa bukid ang mahal nga sakyanan. Nagtindog sa bukid ang batang babae. Ang sakyanan nga nindot nagdagan sa bukid. Ako nagpalit og bugas para sa akong trato. Ako gusto magluto og bugas para sa trato. Akong trato gusto mukaon og kanon. Ako gusto magluto og kanon para sa akong trato. Ako nagpalit og manok. Ang akong trato gusto mukaon og adobong manok. Ako nagpalit og cake. Akong trato nagpalit og ice cream. Ako gusto mukaon og ice cream samtang nagkaon og hamburger. Ang batang lalaki gusto magkaon og hamburger samtang nagkaon og cake. Ang batan-on nagkaon og nilungag nga itlog samtang nagkaon usab og pritong manok. Ang amahan nagpalit sa palengke og napulo ka kilo nga manok. Ang inahan nagpalit usab og 5 ka kilo nga manok samtang nagpalit og bugas. Ang akong trato gusto magluto sa gabi.
Ako gusto mo uli para sa akong trato. Ang akong trato nga gusto magsuot og puti og nindot nga bestida. Ang akong trato nga gwapa. Ang akong trato nga nindot ang sinina. O gusto magsulob og itong mga kalo. Ang akong trato gusto magsulob og puti nga sapatos. Ang bata nagsuot og nindot nga sinina. Ang akong amahan nagsuot og nindot nga polo. Ang akong inahan nagsulob og nindot nga rosa nga bestida. Ang ulitaw nagsuot og nindot nga pantalon og sinina. Ang dalaga nagsuot og bestida nga nindot. Ang bata nagsulob og sapatos. Ang lalaki nagsulob og kalo. Ang batang babae nag-ilis og diaper. Ang batang lalaki nagsuot og puti nga diaper. Ako gusto magsulob sa akong nindot nga sapatos. Ang akong amahan nagsuot sa nindot nga relo. Ang akong inahan nagsuot sa nindot nga bestida. Ang akong trato nagsuot sa nindot og puti nga bestida. Ang bata nagsulob sa apron. Ang bata nagsulob sa puti nga kalo samtang nagpahiyom. Ang batang lalaki nagsuot sa pula nga apron samtang nagpahiyom nagtan-aw sa iyahang mama. Ang inahan nagsuot og orange nga bestida samtang nagsulob og puti nga sapatos. Ang amahan nagsulob og pula nga kalo. Ang ero nagsulob og sinina. Ang mga langgam nagsulob og lunhaw nga bestida. Ang bata gusto magsuot og diaper kung kanus-a gusto magsuot og bestida. Ang dalaga gusto magsuot og sinina kung kanus-a lamang siya molakaw. Ang amahan naglungag kung kanus-a siya gigutom. Ang batanon nagpalit og manok kung kanus-a serado ang tindahan. Ang inahan nagluto og adobong manok kung kanus-a mukaon ang iyahang anak. Ang bata gusto usab magsuot og diaper kung kanus-a mulakaw. Ang batanon gusto magsuot og antipara kung kanus-a mulakaw. Ako nagtan-aw sa lalaki nagmaneho sa karsada. Ako nagtan-aw sa basakan sa bukid. Ako nagtan-aw sa lalaki nagpupo og saging. Ako nagtan-aw sa bata sa karsada. Ako nagtan-aw sa 5 ka lalaki naglakaw sa karsada. Ako nagtan-aw sa babae samtang nagtindog sa karsada. Ako nagtan-aw sa dako nga basakan. Ako nagtan-aw sa daghang saging sa bukid. Ako nagtan-aw samtang nagtanom ang mga lalaki og humay. Ako gusto motan-aw og salida. Ako gusto moadto sa mall. Ako gusto mo palit og chocolate. Ako gusto molupad sa eroplano. Ako gusto motan-aw samtang naglupad ang eroplano. Ako gusto mopalit og chocolate kung kanus-a sirado ang tindahan.
Ang bata gusto mukaon og manok kung kanusa hurot na ang manok. Nakita nako ang mga kahoy nga tag-as sa bukid. Nakita nako ang mga bata sa kalsada samtang nagdala og payong. Nakita nako ang pula nga sakyanan sa kalsada. Nakita nako ang amahan nagmaneho sa motor sa kalsada. Nakita nako ang mga sagbot sa kalsada. Nakita nako ang langgam sa langit. Nakita nako ang mga lobo nga naglupad sa langit. Nakita nako ang pula nga sakyanan nagdagan sa kalsada. Nakita nako ang amahan nagmaneho sa kalsada samtang nagkaon. Nakita usab nako ang mga bata naglingkod samtang nagkaon sa ilahang mga pagkaon. Ang amahan gusto mo kaon og saging kung kanusa lamang naay pancakes. Ang amahan gusto magluto og pancake kung kanusa lamang walay harina. Ang bata gusto mukaon og chocolate kung kanusa serado ang tindahan. Nakita nako ang serado nga tindahan sa palengke. Nakita nako ang amahan nagpalit og itlog sa palengke. Nakita nako ang mga bata nagtan-aw sa duwa sa kalsada. Nakita nako ang nindot og lunhaw nga bukid. Nakita nako ang bukid nga daghan og langgam. Nakita nako ang mga dalaga sa bukid nagtindog. Nakita nako ang mga sagbot sa bukid. Nakita nako ang mga langgam naglupad sa langit. Kuya nagduwa og video game kung kanusa si Tito lamang nagduwa. Ang bata nagduwa og video game kung kanusa nagduwa ang kuya. Ang amahan kauban sa anak nagpalit og pagkaon sa palengke. Ang inahan kauban sa anak nga dalaga nagpalit og sinina sa palengke. Ang kuya gusto magduwa samtang nagkaon og manok. Ang kuya naguban gusto muuban sa iyang amahan samtang nagmaneho sa sakyanan. Ang bata gusto magmaneho samtang nagdagan ang sakyanan. Ang amahan nagmaneho samtang ang anak nagsakay sa sakyanan. Ang amahan nagmaneho sa nindot nga sakyanan samtang nagdagan sa kalsada. Nakita nako ang lalaki naglakaw sa kalsada samtang nagsuot og pantalon. Nakita usab nako ang usa ka babae naglingkod sa kalsada samtang nagkaon og saging. Gusto magsulog og diaper tungod kay gusto magsuot og diaper samtang nagtan-aw og telebisyon. Ang bata dili gusto magsuot og diaper tungod kay gusto magtan-aw og cellphone. Ang amahan gusto magpalit og pagkaon tungod kay gusto sa anak mukaon. Ang inahan nagluto og lami nga pagkaon tungod kay gusto sa amahan ang pagkaon og lami. Ang bata nagduwa tungod kay dili gusto mukaon og panihapon. Ako gusto
muuli sa balay para magluto sa panihapon. Ako dili gusto matulog tungod kay ako gusto magtrabaho. Ako dili gusto mo lingkod tungod kay ako gusto magdagan. Ako gusto sa akong trato nga magpalit og eroplano. Ang akong amahan gusto magpalit og puti nga sakyanan. Ako gusto mopalit og itlog samtang nagpalit og isda. Ako gusto magsuot og bestida tungod kay ako adto sa simbahan. Ako gusto mukaon tungod kay ako nagtan-aw og movie salida. Ang amahan dili gusto magpalit og itlog tungod kay serado ang tindahan. Ang nindot og puti nga bestida. Ang akong trato nagsuot og nindot nga puti nga bestida o puti nga sapatos. Ako gusto magsuot og bughaw nga sapatos o bughaw nga kalo. Ako gusto magkaon samtang ako nagmaneho. Ako gusto maglaba samtang nagkaon. Ang bata gusto magkaon samtang naligo. Ang batan-on gusto tanaw og salida samtang nagmaneho. Ang amahan gusto magmaneho samtang nag-istorya. Ang puti nga sakyanan nga nagdagan sa kalsada. Ang lapad ug taas nga kalsada. Ang nindot nga kalsada. Akong nakit-an ang puti nga kalsada. Akong nakit-an ang mga bata nga naglingkod sa basa nga kalsada. Akong nakit-an akong trato nagtudlo og Bisaya. Akong magtutudlo gusto mukaon og chocolate. Ang akong magtutudlo gusto magtudlo og Bisaya. Ako gusto makat-on og Bisaya. Ako gusto magtuon og Bisaya. Ang akong magtutudlo gusto nagtudlo og Bisaya. Ang akong magtutudlo gusto mukaon og pritong manok. Ang akong magtutudlo gusto mukaon og hamburger. Ang akong magtutudlo dili gusto mukaon og mangga. Ako nagpalit og daghang tsokolate. Ako nagtan-aw sa eroplano nga naglupad sa langit. Akong nakit-an ang mga lobo nga naglupad sa langit. Ako gusto mupalit sa cake sa tindahan pero serado. Ako gusto mupalit og ice cream sa tindahan tungod kay ako gusto magkaon samtang nagtan-aw og telebisyon. Ako gusto mukaon og cake samtang nagkaon og hamburger. Ako gusto mukaon og chocolate kung kanus alamang abre ang tindahan. Ako gusto mupalit og chocolate kung kanus alamang abre ang tindahan. Ako gusto mo tan-aw sa mga bata sa kalsada. Ako gusto og pagkaon nga daghan. Ako gusto sa mga tanom nga nindot.
ang mga nindot nga tanom sa balay. Ako gusto mukaon og tsokolate. Ako gusto makabaton og anak usa ka adlaw. Akong trato gusto magsuot sa iyahang nindot nga bestida. Ako mupalit og dako nga balay. Ang akong amahan nagpalit og nindot nga sakyanan. Ang akong trato gusto og nindot nga balay. Ako gusto mupalit og dako nga sakyanan. Ako gusto maghatag og usa ka dosena nga rosas para sa akong trato. Ang akong trato nga taas og buhok, nindot og sinina nga nagsuot og puti nga sapatos. Ang bata nga nindot og kulot nga buhok. Nakit-a nako ang nindot nga relo sa lamesa. Nakit-a nako ang ulitaw nga nagtindog sa tindahan. Nakit-a nako ang 5 ka bata nga nagpalit og lobo. Nakit-a nako ang amahan nga nagpalit sa iyahang anak og pagkaon. Nagpahiyom ang anak samtang nagkaon sa pagkaon. Ang amahan malipayon nga nagpalit og pagkaon sa iyahang anak. Nakit-a na usab nako ang inahan nga naggunit sa iyahang anak sa kalsada samtang nagpalit og pagkaon. Nakit-a nako ang mga bata nga nagpalupad sa lobo. Nakit-a nako ang mga bata nagpalit og lobo sa tindahan. Nakit-a nako ang mga bata nga nagtindog sa tindahan. Ako nagtindog samtang nagpalit. Ako nagtindog samtang naghulat sa kalsada. Ang mga bata naglingkod samtang nagkaon. Ang akong trato naglingkod samtang nagistorya. Ang akong trato nagpahiyom. Ako gusto sa akong trato magsuot og nindot nga bestida. Ako gusto sa akong trato nga nagpahiyom. Ang akong trato gusto og mga rosas. Ang mga bata gusto magkaon og chocolate. Ang akong amahan nagpalit og chocolate samtang nagsakay sa sakyanan. Ang ulitaw nagsuot og antipara samtang nagtan-aw sa sakyanan sa kalsada. Ako mupalit sa nindot nga t-shirt. Ako mupalit og nindot nga bag. Akong trato gusto magdala og nindot nga bag. Ang akong trato gusto mulupad. Ang akong trato gusto nga maglaba samtang nagkaon. Ang akong amahan nagmaneho samtang nagkaon sa sakyanan. Ang sakyanan nagdagan sa kalsada. Ang inahan naglaba samtang naglingkod. Ang inahan nag-ilis tungod kay mulakaw sa palengke. Si kuya uban si ate naglakaw sa kalsada padulong sa tindahan. Ang tindahan nga sirado. Ang tindahan nga naay chocolate. Ang tindahan sa ice cream. Ang tindahan sa cake. Ako nagtan-aw sa akong amahan nagluto og itlog sa kusina. Ang dalaga naglingkod sa lingkuranan sa kusina samtang nagsulat. Ang ulitaw nagtindog sa kusina samtang naggunit sa lingkuranan. Ang batang babae naglingkod sa lamesa samtang nagkaon og saging. Ang batang lalaki naglingkod sa
lamesa samtang nagsulat. Ang dalaga nagpahiyom samtang nagluto sa kusina. Ang dalaga nagpahiyom samtang nagmaneho sa motor. Akong nakitaan ang dalaga nga nagpalit og ice cream sa tindahan. Akong amahan gusto mo palit og ice cream. Ang akong inahan gusto mo palit og chocolate kung kanus-a serado ang tindahan. Ang bata gusto mo kaon og chocolate kung kanus-a siya mukaon og manok. Ang batang babae gusto mukaon og manok samtang nagkaon og ice cream. Ang ulitaw nagtan-aw og TV samtang nagtan-aw sa iyahang cellphone. Ang dalaga naglingkod sa park samtang nagpahiyom. Ang ulitaw naglakaw padulong sa lingkuranan. Ang dalaga ug ulitaw naglingkod sa lingkuranan samtang naggunit sa kamot. Ang dalaga ug ulitaw nagistorya samtang nagpahiyom. Ang dalaga malipayon nga nagistorya sa iyahang trato. Ang akong trato nagpahiyom samtang nagsulat sa iyahang papel. Ang akong trato malipayon samtang nagistorya sa inahan. Ang inahan sa akong trato kugihan. Ang akong anak